SMNR Radio News Blast. News Blast Pilipinas. Sa atong Balitan National, GIHIMUG-ATAN ni Atty. Spocky Farolan nga hanap kaayo ang pipila ka rules of regulations sa Commission on Audit or COA bahin sa pag-audit sa confidential funds. Matod niya nakita kini ato sa impeachment hearing og importante nga klaro ang mga lagda ilabina kung gamiton kini nga basihan sa pagpanubag sa usa ka opisyal. Dugang pa ni Farolan nga adunay mga higayon nga ang mga auditor makadugang og requirements o nga dili klarong gilatid sa kasamtangang rules sa COA. Lakip niini ang pipila ka dokumento sama sa transmitted reports ug acknowledgement receipts. Busa gi-emphasize ni Farolan nga kinahanglan klaro kung unsa ang direktang gitakda sa balaod ug unsa ang dugang lamang nga requirements sa pagproseso sa audit. SMNR Radio News Blast.